Saint Bernard of Clairvaux, the saint of the day, once said, "The measure of love is love without measure." Ang sukdanan sa gugma, mao ang gugma nga way sukod. Kinsa man ang nahigugma nga way sukod? Walay lain kundili si Jesus. In the Gospel of St. John, chapter 13, verse 1, we read, "When Jesus knew that his hour had come, that he should depart from this world to the Father, having loved his own who were in the world, he loved them to the very end." Ang iyang gugma nato, way sukod, way kinutuban, way makatupong. Mga igsuon, si Jesus gayod, mao ang atong sukdanan sa tinuod nga gugma. Siya nga nagaingon, "There is no greater love than for one to lay down his life for his friends." O kiniyang gisulti, iyang gibuhat para kanato. Sa Ebanghelyo karon, from the Gospel of St. Matthew, chapter 22, verses 34 to 40, adunay magtutudlo sa balaod nga misulay pagbitik kang Jesus, pinaagi og pangutana. Unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Og sa pagtubag niini, si Jesus mipasabot nga ang labing dakong sugo mao ang sugo sa gugma. Og mikutlo siya og mga pulong gikan sa basahon sa Deuteronomio. Higugmaa ang Diyos sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong huna-huna. Deuteronomy 6 verse 5. Para ni Jesus kini ang labing dako ug labing una nga sugo. Ug mahimo na unta nga dito ra siya kutob sa iyang tubag. Apan iya kining gidugangan. Higugmaa ang imong isigkataw sama sa imong paghigugma sa kaugalingon. Ug sama sa una, si Jesus wala muhatag og bag-ong mga pulong. Kini iya lamang gikutlo gikan sa basahon sa Levitico. From the book of Leviticus chapter 19 verse 18. Mga igsuon, ang nakalahi og nakanindot na Jesus mao nga kining duha ka mga sugo iyang gihiusa. Og sa pagsulti niini, iyang gipasabot kanato nga kining duha dili pwede nga bulagon. The two commandments are inseparable and complementary, meaning it is not possible to love God without loving the neighbor. In the same way, we cannot love the neighbor without loving God. Ang unang higugmaon mao ang Diyos. Tungod kay siya man ang tag-iya o sinugdanan sa tanan. Matud pa sa unang libro ni San Juan, ang Diyos gugma o ang tanan nga mahigugma nagagikan sa Diyos o nakaila sa Diyos. 1 John chapter 4 verse 7. Ang Diyos gugma o kung gusto ta masayod, unsaon paghigugma, kinahanglan ta mo tan-aw sa Diyos. Sakto ang panultihon, "Those who love God first will learn to love others better." Please take note that the commandment to love God is to the max. Sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong huna-huna. To the maximum good ang atong gugma para sa Ginoo. Kinahanglan kini todo-todo, dili media-media. So mga igsuon, dili maayo nga higugmaon nato siya sa pulong lamang, dili sa buhat. Dili sa sakto nga higugmaon nato siya sulod lang sa simbahan og di na sa gawas. Og dili sa gani angay nga higugmaon nato siya sa adlaw nga Domingo lang. Dili na sa Lunes, kutob sa Sabado. Aduna bitaw nindot nga pahinumdom nga nagkanayon, "Jesus didn't save us halfway. We should not serve Him halfway." Sunod sa Diyos, higugmaon nato ang isig ka tao. Sa daang kasabutan, mga igsuon, ang tao nga buot mahimong balaan,
Kinahanglan gyud makamao magatiman sa mga makaluluoy diya sa katilingban, sama sa mga langyaw, mga byuda o mga ilo. You can read this in the book of Exodus chapter 22 verses 20 to 26. Aron ang tao mahimong matarong sa mga mata sa Dios, kinahanglan niya nga mahigugma sa iyang isig katawo. Please know also that in talking about love, Jesus used the Greek word agape, not filio. Agape, it can be described as a great desire for the good and the well-being of another. Whereas filio simply implies devotion, friendship, and affection. So in giving us the commandment, Jesus is asking us not simply to have affection for each other, but to work seriously for the benefit of the other. Sige, pasabot ani mga igsuon sa kinabuhi, pananglitan si Padre Ado. Ganahan ko niya mo nang higala kami. Kaya naa siya yung mga kalidad nga maayo o akong nagustuhan sa iyahang katao. Nya, kung magbuhat siya dili sakto, pwede kumuingon nga, ah, sagdalan ako na siya, oy, idol ba na ako ng bata, ah? Dilan na ako na siya, kung anon, kay masakitan o niya siya ba? Di ko ganahan ba? Bahala na niyang gibuhat nga sayop, pero ako lang siyang pasagdan. Is that love for the neighbor? Not actually. Because real love is agape, not only filio, dili lang affection. Agape, the desire for the well-being, for the real good of the other person. In the parable of the Good Samaritan that we read in the Gospel of Luke, chapter 10, verses 25 to 37, the neighbor or the isig katao is anyone who is in need. So, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong paghigugma sa kaugalingon. At tumasabot din yung mga igsoon nga gusto ni Jesus nga isipo nato ang isig katao nga kabahin sa atong kaugalingon. Dili siya laing tao, kundili isig katao. Yan ang kanindot mga igsoon kay dito sa Ebanghelyo ni St. Matthew, chapter 25, verses 31 to 46. Ang mga silingan, ang isig katao, gihimo man ni Jesus nga hulagway sa Ginoo. Diba? Siya man ang nagingon, whatever you do to the least of these brothers and sisters of mine, you are doing it to me. So, ang silingan, dili lang isig katao, hulagway pagyod sa Ginoo. And so, let us pray that all of us will learn to love God first and we learn to love one another better. And we don't forget this, the measure of love is to love without measure.